Hello Lavis, uban nimi mga unta og Japanese food sa Donhill. Katsu Sushi and Ramen Japanese restaurant is located inside Eliza's Place dito sa Donhill, guys. Hello, konnichiwa. Welcome to Katsu Sushi. If you're looking for maki and sushi, lami jud kayo ni ang ilang gipang serve, lain-lain pa gyud og klase. They have California roll, basta lain-lain og klase guys. Wa na ko na memorize ilahang mga sushi pero daghan sila kapilian. Maunang dili gyud siya mawa sa among mga order, labi na ko mangaon mi didto sa akong pamilya. Mauna pasensya ihamong jud ko na siya kay lami jud kayo na ilahang mga maki guys. So aside from the maki, naapon na sila yung mga chicken gina-serve, lain-lain pod og klase na teriyaki og naapoy mga ramen, lami kay lang ramen, naapod lain-lain klase. Nindot didto kay dili mo mapulan kay daghan kayong klase sa pagkaon na inyong mapilian basta Japanese food siya. Mao na ang akong gikaon gabi na ramen, mao na siya ang shrimp tempura ramen nila guys. Naapod sila spicy na ramen, mao to ang gipili ni Kid. So mao na siya ang tongkatsu ramen and mauni ang ikasulti ni Kidra. And naapod sila shrimp tempura og mga drinks na kapilian, blue lemonade ug lemonade cucumber. So unsa pa inyong gihuwat adto na mo.